Hi, good morning. Ako na pud ni si Manang Helen. Karon di ay maghinlo ko saging nga. Nabog saging tanom sa una, grabing labungan na wa makit ina paghinlo. Habang nakitaan karon dato ko nilabay, nay duha ka bulig, sa kabulig nga tundan o sa kabulig nga dili na tundan, basta nagbulig. Sayang mo kaadto kay kanang saha gikan pa nas kajuli. Ang pinangadto sa una dugay na sila mga siyam na katuig ng saging nga wa na puo. Kanang kanipong kamuti na kaning sa ana ni gikan nila mamajuli kaysa una tingad ko la juli mga harvest ko kuan kapayas mga tuko katunod ako kamuti mauna na gitanem da di mapangamutian karon kay grabe hitaka mo lang halamang hampasan tong kuan kanang saging nga dakog bulig nga saging makitaan tong saging og kanang singal na saging nga kay ko kaila tundan naman nailhan kay kanagi kan lagi nagmarbok nga saging basig gikan punos katatay sa una kanang saging tatay sa unang dagko kanang sapingan basta kay pailas nga lang saging nga lawa na to Dakong saging na mo na saging nga. Sa kay nga lang saging nga na dato pa isa to tundan to. Pero tinanam ning
tinanam ni namo sa una. Aron nalabong na. Mo din bunga ba ta bagyapon bisag labong, mo hinduan na ho. Bunga. Makaday, sinday dia, ngauban. Ya. A few moments. Tangkong, ambokado. Adugo din yung tangkong ron. Sa ganong panihapon. Paano magtangkong, day? Day? Hindi ka makaon. Day, ko ang tangkong, oh. Kuha ni, dili tangkong sa tubig. Tangkong ni sakwan, ka na ay aplan. O, ni sa balik, sa duta ba, duta. Kanang way tubig. Naraghan. Doon mo sila panihapon. Pasuwang pitdoy. Ang tangkong. Paborito na ba ng tiyan yung tangkong? Bakit yung tangkong bang? Wala gili mo nga ngutan, day? Ha? Hindi mo magutan, di ay? Tigutan man. Dahil mo naman daghan. Usahay raman may tigkuha. Day? Usahay ra kung sila manguha. Muna ako rin manguha. Buko nila ron. Sitang panihapon. Ha? Sagulag kuan. Sagulag gamay tambok. Sagulag gamay kubaw di ay. Libre itong panihapon na ni day. Butag tangkong day. Yung mga kuya. Yung mamuha na po tag karlan. Hello. Ibib. Ibib. Ay butang. Ano mama? Ina. Ben. Beb, palit ko ng butang beb. Ano tunay? Ang nanay. Saka na, kaya ko na mada. Mga ate ko nabayad to. Pangat ko. Anong tangkungan ni? Kasi ang dito panyapo ron day, hindi na tawag ni mama. Bubutag tangkong. Ano kayo? Hihi! Nakagtangkong! Pagulagkuhan. Gulag tambok. Paboritong pitjoy. Ug ni Kia, wa masiya diha. Mabuhay na gusto kabot ni Kia. Kaya mo ni man ka sila. Magtangkong na patagutro. Yan na. Inday. Inday. Ano day? Oh, nangato ko day. Nangato day. Napili mo? A few moments later. Maghawalong tangkong ra ka day. Hindi nagkaagsaging og ginamos da. Silihan ni mo ginamos day? Hamon saging. Ha. Kan gutom si Jack kan saging og ginamos. Ang saging. Dang merinda og ginamos tugnos, silihan. Banaw ba sagingan nang snack saging og ginamos silian. Malit na paborito pod. Kaya mag-andam na ko utang. Lain mo kung magubay dahon, tangkong kay lain yung nagdahon. Lain ng dahon. Magdahon ko sidanan dari ang
Tukog. Nakatukog. Adubo na sa buhay ng tambok gamay. Kakita ang tambok sa kuwan. Rip. Hang, day? Yung mga kuya. Mana, kita lang tayo sa kaluto na ni. Pagka sa mga apo. Okay. Maghuwat ko. Maghuwat ko lang sa dito. Gabi pa to. Mapahihikay o gabi na. Manang ako gani. Nga, maghikay na ko. Kaya narablay magdubi na ron. Igawas ang tambok sa rip, day. Ha? Igawas na. Gawa, kaya na nagtubos ang ikan. Umuwi tubig, umumot. Ramandar makadiha. Kaos hindi saging. Gutom. Manawas sagingan. Diag, tangkay. Diag gamay nga tambok sa golog. Sibuyas o ahos sa diag dahon. Hinugasan. Kay magulay ko kanang kuan. Tangkong. Gilahi na ho, gilahi. Gilahi ag dahon. Gilahi pag tangkay na ara na. Ready na ni. Pwede pa ko kaha. Yan na dia, ahos. Joy! Joy! Tawa ba yung sarap ba? Ha? Tawa ba yung sarap? Pila? Tawa na ba? Bagig sarap. Nagtambok ko. Init. Ya, ang tado. Yan ako dia. Yan ako dia tekol. Ini kawi. Ada tangkong, ada bung tangkong. Yummy, yummy na.
A few moments later. Oh, nga na sila. Good. Karon di magtuutan lagi. Sindi ganun, nagkaroon mga nagkuhan, saging. Puto nga ginamos. Yan na, nga na sila. Sa adobong tangkong, sudan og panihapon. Di nung mamagpapado kay patubang uli. Kami day? Kami ba? Ikaw noy? Ganang kag tangkong noy? Ikaw doy? Kami? Nakaon. Kan mo gulay kay kuan. Mga gwapo mong samot.